Ora. Sorry, boss. Sipinta man kayo bangayo. Abi na mo kami mo bayad sa imo ha. Ako pa di mo sweeto di. Ba di bagong protocol ron? Gratis. Baka na ang pasin ako. Ubay-ubay gani ako pasahero karon ba. Maktas eh. Kung sinaan ko si Muyab doy. Kani kaon ba birthday na siyang gisuon. Ay ni kaon. Kaya problema ni kay liyo pa itong balay si Muyab no niya. May masiro ay pati mingawa diri oh. Ano di kayo mo masiro wagi re. Pag inaw kalagutan yun og badto ko sila kay wagi motor di wagi. Kailangan lagi mo mukhang motor. Pero problema ano sa umo tubag sakay ron gutom na kayo. Abot na tarig natin masakyan. Kaya wagi diri masiro ay. Natula tra tay. Abot ta gaway. Buyak na eh. Ada yung motor oh. Ayo. Ay lagi masiro ay lagi na. Sige lagi na. Tistingan ko itong paragod. Bisig daig muhunong. Ay makasakay ta. Di parang to. Boss. Masahiro ka boss? Oh, masaya ko. Asa re mo? Darawe sa unahan na kanto cruising ba? Ay, dra, kanto cruising. Nya, pilay pa kayo nyo rito. Si pangayo. Si pangayo boss. Kung hatod na mo dito ba, pilay pa kayo ninyo, 50? Si 50. Bro, saka 50 ipasabot nga. Ay, basig kay 50 ang bayad siguro ba drone nito ah? Basin pod, basin no. Ah, sige boss, 50. Paisa na 50. Sige, tara. Tara. Ora. Sorry boss. 50 man kayo bangayo. Abi na mo kami mo bayad sa imo ha. Ako pa di mo sweeto di. Ba di bagong protocol ron? Gratis. Baka na ang pasin ako. Yati haya to kita may gibayran. Kaya no bin ko kita mo bayad ba? Kaya mo bayad digin to kuno. Lumangan andi karon masakay ko masiruan may. Dili ko bukog motoron, masayro na lang ko eh para aksyon na po makabayad sa kuha ba. Iskot na rin mo spinta ko, spinta mo tani. Tara. Dai motor magi dari ara no? Ayu ada siyang balay dai. Dito pa gani sa unahan no. Tapos ko baktas ba unsa naman taon ninyo ang kuandre ay? Surka pero tagod basin day mabot ta. Ha pre dapat dai. Ito pa sa unahan mo anak ko ta. Wala pa kita dito ah. Sus gikampoy na Kaya ko sa pakigutom na bida kayo ba? Tama-tama na sudan ito. Ngaon to ba? Tara. Ano? Ano? Oh, musakay me. Eh pamangga boss. Kurat-kuratan ba me ha? Ay, sorry. Sakay man mo. Oh, musakay gani mino. Kurat-kuratan pa bunyi mo pod. Aha, man mo dapit. Ito sa unahan ra. Nya, pila may hatag na ko sa inyo dito. Ha? Tulog pa ka, mata na ka. Buang suro ka nganong ikaw na mohatag sa muha nga kami may musakay sa muha. Ay, sasaba ba? Ay, sabsaba kay kortan na. Basin nalipat lang ba? Buwan ba? Bitaw no? Ganun no. Tara na. Apa. Ay, lapos. Lapos ka lang ka. Oh, bro, mag-50 ninyo. 150 lagi ni boss. Nga sekwintar man medyo. Tip na ako ng 50. Napasin ako. Uy. Salamat kayo, boss. Okay, na ako. Dapat kayo basa. Ayo, uy. Dahil naman ay karoon, kaya ang mga sayro ay mohatag og pamasahe sa musakay. Huwag ganun no. Manandrin ako niya. Sekwintar eh mo ha. Baala ka na. Wait, sige daw, liksihan no? Ubay-ubay gani ako pasahero karon ba.